Mga pamalandong sa Kalooy o Gugma sa Dios, niining panahon sa COVID-19. Frontliners, makaalim nga kamot sa Dios. Niining tuig nagsaulog ang atong nasod sa 500 years of Christianity, nagsagubang pagyapon kitang tanang sa COVID-19 virus. Wala pa muhunong ang pag-antos sa katawhan tungod niining maong sakit. Gani karon, mibalik ang pagsaka sa mga kaso, lakip ang mga kamatayon nga niaguman sa uban. Ako naigo sa COVID-19 nga misangko sa akong pagka-hospital. Sakit ug lisod ang maong kasinatian. Sa grasya sa Ginoo naayo ako. Ug kadtong maong hitabo nagdala kanako sa lawom nga kaamguhan sa buhi nga Dios nga naglihok sa kalibutan karon. Bunga sa maong kasinatian, nakahimo ako og mga pamalandong. Kabahin gayud sa Kalooy o Gugma sa Dios, taliwala nining panahon sa COVID-19. Kini gasa sa kahitasan. O ako mapausanon, apan malipayon, nga mupaambit ni ini kaninyo, nga gipaum ko usab sa tema sa 500 years of Christianity gifted to give. Ambulansya sa lungsod sa konsolasyon, ang nagdala nako sa ospital. Bisan tungang gabi na kadto, duha ka volunteers nagsul-ob og PPE ni tabang kanako. Sila ang nagtaod sa oxygen gikan pa sa kumbento o nagmaneho sa ambulansya hangtod nga mapasulod ko sa emergency room. Daghang mga tao, mga doktor, nurse, lab technicians ug uban pa nga nagatiman sa mga masakiton. Gitagad o giatiman ko nila. Dihay nagtaod sa oxygen, lain usab ang nagmonitor sa akong vital signs, nagtuplok og dagom sa akong bukton, nagkuha og x-ray sa akong likod, nag-interview. Unya dihay nag-stretcher nako ngadto sa lawak diin gihimo ang CT scan. Dihay mga tao nga naglihok. Aron ang standard operating procedure maingon tangpunga kon adunay COVID emergency mahimo. Tungod sa pagtagad dini mga tawhana, diha dayong higayuna dito sa emergency room, nag-ampo ako og tinud-anay nga pagpasalamat. Nagpasalamat ako sa Ginoo tungod kanila og mibati akong Kalooy nga nagtan-aw nila. Nangamuyo usab ako nga unta sila panalipdan. Maugid ni sila ang giingon nga frontliners nga nagbudlay sa pag-atiman sa mga masakiton ka biktima sa COVID-19. Tungod kanila, bisan naglisod nako paginhawa. Apan sa dakong Kalooy sa Ginoo, ni bati akong kalinaw ug kasiguruan nga mamaayo lagi ako. Kay ang makagagahom nga Dios nagauban kanako nga dayag kaayo pinaagi uban ug diha niining mga frontliners nga niatiman kanamong mga masakiton. Walay hunong ang ilang pagbudlay. Human sa pipila ka oras, nahatagan ko og kwarto, room 225B. Dito ako giatiman sulod sa lima kaadlaw. Ang mga doktor og nurse, apil na gani ang janitor. Gawas nga sila, naghimo silang naandan nga buluhaton. Sila gayon ang naghatag og kahupayan. Diha gani mga higayon. Gana pamalihog nako sila sa pagbuhat sa akong mga hangyo. Kay wala may nagbantay. O kay sa unang mga adlaw, dili man ako makabangon. Kining mga tawhana, mga instrumento sa Dios nga nag-ayo o nahigugma kanako diha sa akong mga kalisod. Ang kaayo sa Ginoo buhi pinaagi sa ilang pagpangalagad nga dili sayon. Gawas nga nagsulob sila sa labing gikinahanglan nga PPE nga sa tan-aw nako alimuot kaayo og sagabal sa ilang paglihok-lihok, sila halos dili gayon makapahulay bisan sa makadihot tungod sa kadaghan sa pasyente nga atimanon. Dahil usa ka nurse nga pila nakato siya ka oras sa iyang duty, nabantayan nako nga hilabihan ang kakapoy. Akong gipangumusta. Mitubag siya, kapoy na kaayo siya.
apan padayon lang mo trabaho kay maoy gikinahanglan. Mitulo ang ako mga luha samtang nagsundong ako niya. Nga naninguha nga makahimo siya og bagong IV insertion sa akong kamot kay natangtang man ang nahiuna. Sa kahilom, militok akong pulong sa pag-ampo alang ni adtong batan-on nga nurse. Ug hangtod karon, mutulo gihapon. Ang akong mga luha, kun akong hinungduman, palandungon ang mga tao, ang mga frontliners din ng giyera batok sa COVID-19 diha sa mga tambalanan. Lakip na ang mga volunteers na nag-alagad sa mga isolation centers. Ang Kalooy o Gugma sa Dios buhi diha sa kinabuhi o pangalagad nining mga tao. Sila gasa sa kahitasan. Sila ang kamot sa Dios na nagsapwang, nag-atiman o nag-ayo. Dili kabayran og salapi ang ilang kahago, ang ilang inadlang pagrisgo sa ilang kaugalingon ug apil na gali ang ilang mga minahal sa kinabuhi. Salamat sa Ginoo nga bisan pa man sa ilang kakapoy ug walay hulong nga pagbudlay, ana gihapon sila'y kahupayan. Kini ako nakita sa diha nga ako na discharge. Ang mga doktor ug nurse nga diha sa station sa pagawas nako sa kwarto nagpahiyom. Nag-thumbs up ang uban ug diha gani ni kaway sa ilang mga kamot. Nakita ako ang kalipay sa nagtulod sa akong wheelchair ug sa duha ka mga volunteers nga mao'y nidala nako alang sa magpadayong isolation nga duha pa ka semana. Dako ang akong kalipay tungod sa Dios nung kaayo nga nakita ko sa ilang malipayong panagway. Ang ilang pagbudlay wala makawang. Nagalaom ako nga maabot ra ang panahon nga makabalik ako dito sa pagpasalamat kanila. Sa pagkakaroon, nag-ampo ako kanila kanunay. O awhagon ko kamo sa pag-ampo alang sa tanan ng mga frontliners nga mapanalipdan sa kanunay o mapalayo sa sakit. Sila ang naong sa Dios nga naghupay o nag-alim kanatong tanan. Akong panghinaot, kining akong yanong pagpaambit, pinagi sa gahom sa Espiritu Santo, makadugang bisan jutay man lamang sa atong pagtuo, paglaom o paghigugma sa Dios. Kinsa nga una o labaw sa tanan, naluoy, o nahigugma ka nato, bisan pa man, nga doon na pagkita'y tagsa-tagsa ng mga tinguha o mga pangamuyo nga nagpabilin nga walay katumanan. Kaya ang gugma o grasya sa Ginoo, paigo ra gayon kanato. Ang atong pagtuog pagsalig sa buhing Dios magdala ra gihapon kanato sa makahuluganon na pagkinabuhi. Taliwala nini nag-antos sa kalibutan, ubos sa iyang kanunay panalangin. Thank you.